Anak ko diri la Adrian bay. Manghagad na day ko saya ha. Magpaaway mig damang karon. Maggitan gani akong damang ba. Kagi kay pasalasang gikuha na ko gahapon. Kilak-kilak ko sa Adrian ba. Kaisog kayo ni akong damang. Kun ako. Napaka diya si Adrian no. Tay nilion ako. Ay, tawa na yun. Nagdulaog siya atong. Induta nagdula diri ay wala ko'y kalaban. How dare na ako, oy? Bi, akong tawgon. Adrian, Adrian. Doon na ako, oy. Susan! Ako, manghagot ang tapon niyo ba? Magpaaway ta sa damang na ako nga banggihitan. Oh! Basta magpinagsunan na ito. Basta uli mo ilak. Sige, sige. Oh, Adrian, asa naman imong damang? Paaway na ta. Tara, oh! Lo! Aro! Pulkani! Oh, dara. Oh, tigrihan man na yung ako, Adrian. Isog pa ni sa imuha. Oh, Adrian, butang nga imuha dara, oh. Gi! Ako'y gulit, be. Oh, tanawa, oh. Mag-away na ni Ron. Oh, tanawa, Adrian, ha. Kisay mahulog, anak, ha. Oh, nidagan man ang... Ay, nidagan ako, Adrian. Sige lang. Balik na lagi na. Tuka, bisa gamay na ako, taas kinagkalasway. Ayaw kasi kuha kay mo hapon. Oh, sige. Sige, laban. Kana. Uy, nagpahulog ako, abay. Kana, laban yun. Ay, balik man kaya ko, abay. O sige lang, mabalos sa lagi na Adrian. Nagpaubos na naman gani mo, oh. Kana, sige. Ay, nahulog ako, abay. Wala Sige si na nga. Susan, oy. Sukul pa! Ay, nako pala ako tana, oy. Sukul pa! Sige! Sige, boy. Sige, bala! Kana. Alo! Ala, naputos na ako, abay. Alo, Ala, hugas na kay Adrian, oy. Mapildi na dyan na ako, abay. Naputos na, oh. Alo, kaluoy kang susun! Kaluoy kang susan! Wala na ba? Napatay na ako, ah. Di ko sana yung Adrian, oy. Ano mali mo pinagsanay? Awa! Matay ba na ako, abay? Karoon lang. Hala, kung saan man Adrian, naputos naman ako, ah. Time sa, hala, saan tayo Adrian? Hala, asaman! Hala, ako! Dumang! Ang binang susan! He, ako na ni. Ano, bitag ipapatay sa imong dama, akong dama.